Akong introduce kaninyo mga igsoon atong pinasidunggan nga mamumulong karon. Kini siya usa ka pastor sa Universal Evangelical Church of Christ Universal. Na mastor kini siya dito sa Mindanao o dito particular sa Dumaguete. Dito kini minglambo ang atong igsuon sa iyang pagpamastor sa iyang pundok. Unsa to ingalan sa iyang pundok? Evangelical Church of Christ Universal. Pila ka tuig? 15 ka tuig nga namastor ang atong igsuon diha sa iyahang pundok ug daghang mga simbahan nga iyang natukod. Apa na unsang pagkahitabua nganong nakauban na siya, nganong nakauli na siya. Salamat kay nakauli si Brad Winnie. Grasya sa Ginoo kay nakauli sa simbahan. Nganong nakauli na siya diri sa atong pagtuong Katoliko. Atong paminawon karon ang buhing testimonya ni Brother Winnie Alegria nga mohatag kanatog pagpalig-on ug magpabilin sa atong putli nga pagtuo ang pagtuong Katoliko. Brother Winnie Alegria. Hello. Mayong hapon. Salamat sa atong igsuon sa iyang pagpaila sa akong kaugalingon. Og salamat sa mga kaigsoonang mga CFD. O labi na sa atong kura paroko sa atong simbahan. Father Jimboy Sako. Pasensya na, Father. First time pa na ako pag-abot ninyo din eh. Mupay pag-abot ganiya sa pantalan, diretso na ko dire. So nalit lang ko og gamay. Okay lang. Kayos muna ko, maayong hapon sa tanan. Tanang lumulupyo, tanang aktibo diya sa simbahan. Sumala sa tigpaila, ko na si Brother Winnie Alegria. Kaniadto pastor, karon presentor. Amen. Ato pakang Ginoo. Past na to, karon present, tor na. Ako, sa 15 katuig sa akong pagpamastor sa Mindanao, under ko sa Evangelical Church of Christ Universal, o giagak kami sa mga Koreano, ngayon, ingon nato, sa 8 katuig, iya kaming giagak og under ko sa 8 katuig sa mga Koreano og ako ang napilian sa Koreano nga mahimong church planters kang tigtukod og simbahan. Sa 15 katuig nako nga pagtukod og simbahan, 15 pud katuig nga wa ko'y permanenteng panimalay nga gipuy-an kay nagbalin-balhin man kung asa dapit nga lungsod o barangay. Mao ni ang ako ang ministry sa unang panahon. Unya, nalipay po kog dako nga ako ang napilian sa magtutukod og simbahan kay kung ang mga Koreano dili na mo support namo, akong plano, akong iparegister sa SEC parang mahimo po kong founder. Ubay-ubay na ang mga simbahan akong natukod, ubay-ubay na pong mga pastor ang akong na-assign tungod kay na po may Bible School. Lami magud kayo ang mahimo kang founder kay ang tanang ikapulo, adiri tanan ako. Mga anak, ang ilang anay og pulo kabuk bakti nako is kabuok. Ako pa'y paunahon og pili, ulahin na tong himuktot. Way ihid sa pastor, palangga kayo mga pastor. Unya mga igsoon, unsay mga pamaagi aron madali ang pagtukod og simbahan ug kinsa po'y among kabigon aron mahimong membro. Ang among kabigon mao ang mga Katoliko. Mga Katoliko. Pero mga igsoon ko, na aming mga strategy,
kinsa man ang mga Katoliko kining among kabigon katong mga Katoliko nga dili aktibo simbahan. Amen. Atong pakpakan ang Ginoo. Nami ilhanan. Unsa may ilhanan? Pag-abot na mo sa ilang balay, mangutana mami unsa ang imong reliyon. Ug mingon siyang Katoliko. Sa Katoliko di ka sister. Kinsa man ang inyong kura paroko? Pag pangutana na mo, kinsa ang kura paroko ug muyangod-yangod ug mukalot-kalot. Kana dili aktibo. Amen. Kay wala man dayon katubag sa kinsa ang maong pare diya sa simbahan. Kana gakalipay ang mga kasing-kasing kanitok buno na ni. Mao nang kinanglan aktiv ta sa simbahan. Amen. Ato pakpakan ng Ginoo. Hallelujah. Unya pagkauman among ibutang among notebook tong dili aktibo. Kaningalan ani si Brad, isulat to si Tikaskas butang diha dili ni aktibo. Pagpangutana namo sunod nga balay pag-ingon niya nga katikista mi. Dili na mi anak. Kay lisod-lisod na. Madugay pag balik-balik magastuan tag pamasahe. Pag-abot dito pero mangigsoon katong namong nasulat motoy among balik-balikan. Dayon pag humana mo amo na dayon silang pabasahon sa Biblia. Sila'y pabasahon. Time sa mga igsoon, ako sang kaong Biblia. Ang dili aktibo sa simbahan, dili gina himasa og Biblia. Amin ba? Bisan pag gani aktibo di magani basa. Tinuod dili. Tinuod na. Ay limod. Pag humani ana, munay akong among strategy ha. Nga dali ra kayo kabigon ang mga dili aktibo sa simbahan. Mabayan na nga sa pagkakaroon atong dasigon sila i-house to house katong dili aktibo parang dili sila madalas laing reliyon. Amen? Munay atong misyon. Kay mao nay mga strategy namo. Kami tighimo og mga strategy. Kami hibalo og unsaon pagdali madala ang kuhan. Pabasahon dayong Biblia. Dili kami mo basa. Siya among tudloan diha sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 4. Mingon din amo na sister basaha gyud dayo basaha gud. Ya kay katong mga igsoon nato nga dili aktibo simbahan mo basag Biblia first time sukat siya pagkatao mo pay pagbasag Biblia magtuna-tuna na sila basa. Mingon dayon. Kami mo tudlo, sa among tudlo. Basa, sister, basaha. Mingon dayon. Ayaw pagbuhat o Diyos o larawan. Si Basyan unsa dito sa... Hinay kayo mo basa kay... Permiro pa mga basag Bible. Dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios o pagsimba nini kay ako ang Ginoo nga inyong Dios nga abughuan. Ako. So mao ni among ipapasa. Mingon sa hala. Naaman lagi ni pastor. Ngano man ning naas amo ang simbahan. So mao, mingon dayon mo una gilimbungan mo sa inyong pari. Pari dayoy among atikihon. Ang pari na among pasanginan. Mao na inyong simbahan ang mga pari na naglimbong sa mga tao. Gidili sa Biblia. Mao na tong mabutang na to siyang utok nga mo against na sa mga pari sa simbahan. Dito pagkatapos dili po namo dayon dugay-dugayon dali ra kaayo para maura magbata bang nakatilaw og dulce ni imo day kuan day mo murag mangandoy siya kanunay dayon balik-balikan namo hantod di na musimba sa simbahan Katoliko ug mangutana dayon sa pastor asa inyong simbahan. Mao na mga igsoon ang kadali ra kayo.
ang pagkabig, pag-ilad. Kay ang Biblia nag-ingon sa mga kasulatan, naay kinili, naay gitugot. Ang gitugot, wala na mo ipabasa. Mao na mga igsoon, agto dayon mo attend dayon na sila sa among fellowship. Dayon mingon mi dayon, sister, nagis Biblia tinuod gid pastor. Kini paano mga pari dai pastor? Wa gid sila musugilon sa tinuod. Wala di ay sila sa katarungan anang kamatuoran. So wala. So giingon sa Biblia, sister, ipasurinder na. Mao na nga mingon sa pastor, isurinder. Mo tong magadala ko og sako. Dito sa Mindanao, Sindangan, abot, hibalo ba man yung lugar Sindangan? Babaw, dapit, Sindangan, Zamboanga del Norte. Diha, munpon dayon ko og kanang mga imahe dito. Kay pasurinder man, ang anak, karon kay ang amahan, wa man ma-Bible study. Bible study. Wa man kay gadaro man kanunay kada adlaw. Pagkakita sa amahan nga gapamunpon ko, gasulod og sako, kita sa amahan, agtod sa bangira kay kuwag lagaraw kay titigbason. Nakalayat ko hagdanan unom kaang-ang. Pero okay lang, nakalayat ko kay ako na itong gisabot. Kaya ang aman, waman to na apil sa Bible study. Ang iya ramang anak na minyo, nga akong i-Bible studyhan. Di okay lang. Pero pag ambak na ko, dinalan na ko na itong mga imahe. O niya, pag abot, dito siban, kuha dahin ko og bagol. Daob dahin ko mga bagol. Katong wala ko din umot na ba kanyo nang gitawag bulo na bang kayan bungbong nang nipis kayo daling mo silaob ng bagol parang dako kayo ang siga naibaga ako dahil dukdok og martilyo Jesus name daw tang espiritu ha pawa sister na ang tag-iya pag-itsa na ako nya kay napa man to yung mga divine mercy di ba ang divine mercy naman to yung mga pintal pula blue do di ba pag-itsa na ko sa kalayo ang mga pintal na iyang aso ga green man na ga blue. Mingko sister tanawan daw tang espiritu naglupat. Chapito no. Jesus name daw tang espiritu mo na mag-igsoon. Antod kato membro na di na mo balik sa simbahang Katoliko. Agto na pod Bible study. Sa unang 1990s wa kayo boom kayo nang mag-ilok-ilok Bible. Basta mag-ilok-ilok Bible Dili sa inyo, na yung mag-ilok-ilok Bible, wala. Wana? Talagsa na lang. Gamay na lang. Sa una, ilok-ilok Bible, kami mga pastor, mag-ilok mga house to house. Pag abot dito sa unahan, mas layo pa, ang alipay, may daghang pamilya ng mga tao pa, tungkaran. Pag abot sa dool tungkaran, tingali ko lang, nangawala man. Asa naman sila? Na may nanaog bata, ningon siya, Pastor, ningon silang mamagpapa, wala ko nung sila dire. Di, wala'y mapugos. Karon, negosig lang. Lakaw ta, sige lang sister, Inday, manglakaw mi. Pag-agi na mo sa dapil sagdanan, paglingin na mo sportahan, na may 4 nga kang-a, na may 4 ka buktil, nang li-li di ay ito sa purtahan, ang magtiayon. Hello! Salamat sang nang lili. Kay aron dili sila madala sa laing reliyon. Amen. Pero naami strategy gapon. Bantay ta sa mga strategy ha. Kung saan pagkabig katong mga idlas nga mga Katoliko, naagapoy mi mga strategy. Unsaon na mo pagkuha, unsaon na mo pagpaon aron mo tukanang mukubit ang mga Katoliko. Naaragapon. Unsay among buhaton? Pag-abot simbahan, nagsabot mi pastor. Dili naman aktibo. Pag ilok-ilok tag Bible, dili naman aktibo. Kung sa may maayon palitag is kasakong bugas. Mag-repack ta. Nag-repack mi og 2 ka kilong bugas, 5 kabok noodles, og 2 kabok sardinas. Gisulod na mo sa sulupin. Di na Bible ang among ilailok-ilok. Gabit-bit ni walag tuo. Bit-bit na mi, paingos panimalay, house to house. Salamat sa Ginoo kay katong mga Katoliko nga dili aktibo, wa na nanago sa ilang portahan, ninaog na sa hagdanan og mingon, Pastor, dali.
Na ano may duha ka kilong bugas, 5 ka noodles ug 2 ka sardinas. Maunahay balantayan kay ang mga laig reliyon na mga daghang strategy. Amen. Na ay mga laig reliyon na apod mi sa unang gitawag og kanabang magtudlo mi og livelihood. Gitawag og naapoy gitawag og kanabang feeding ministry, children ministry. Naapoy pagpa-eskwela sa mga kabataan. Mga strategy kay kanang mga bata pa-eskwelahon mo nako adri man na mo. Amen ba? Gamay amo ng kapitalan, pila ra may bayad pros ka eskwelahan, unyag mga profesional na, ang ilay kapulo, ginansa kayo mi. Amen ba? Mao na mga igsoon, magdalami og bugas, noodles, og sardinas para nga madala sila og ma-Bible studyan sila. Ang mga balay nga nakadawat og kanang mga sulupin, bugas, wa mami kadalag Bible, pero mingon dayon may nga, sister, pwede ba sa sunod mag-Bible study ta? Ah, sige pastor, pwede kayo. Di naman ka baliban. Nakadawat na magbugas. Amen? Dito na gihapon, pag Bible study, amo gihapon silang pabasahon atong Exodo. Mao na'y pinakapaspas ang akong church planters dito sa Mindanao. Daghan akong napugas o daghan akong natukod og mga simbahan tibuok Sambuanga del Norte. Bisag asa, pangutana nako unang mga tawag na kay kaila, bukid mga lungsod, ilhan ako mata ng mga tao dihang ng mga dapita. Sambuanga del Norte, lusot-lusot nako na. Bisag asa dapitang bangaga, lusot ginanako kay mauna sa pila ka tuig sa akong pagpamastor, wa ko'y balay nga gipuy-an nga steady kun dili gabalin-balin nga sige kung galakaw kay ngano man wa man ko ga problema ag pagkaon kay nay ga support nga Koreano. Naay Koreano ga support namo kay ang mga Koreano sila pod nangita pod sila support dito sila para pod res amoa. So mao na nga wa ko ga problema, wa ko kay balog pila ka tagpila ang kilos buga. Wa ko kay balog kanas Mindanao ga puyo ko, wa ko kay balog tagpila ang kilos buga. Labing no paunang panahon. Pero mga igsoon ang inyong gipaabot ron nganong nahimo kong Katoliko. Amen ba? Hello. Nganong nahimo kong Katoliko? Tampalasan man kay unta ka pastor. Grabing man ng mga imahe imong ipagdugmok imong gisunog. Unya nganong na Katoliko naman ka? Dako kayo nga rason. Mga igsoon. Kay nga naman. Wa dili na plano nako. Dili plano nako magkatoliko ko. Why plano nga magkatoliko ko? Isa ka panahon gi-invite me og seminar sa Cebu. Tulumi ka pastor nga gi-invite nga mutambong mi sa seminar sa Cebu sa Oasis of Love. But kinsa may nahibalo nga nay community nga Oasis of Love? Wala. Okay. Oasis of Love. Then invite namo ningon tong pastor. Pastor. Adto tag Cebu. Ganon, na ini-invite nga patambungon tag seminar, libre plete, back and forth, libre hotel, libre tanang pagkaon, wa tayo bisag 5 centavos magasto. Lakay kami, sa Mindanao, wa po mi katila agtog Cebu, unsa hitsura ng Cebu, na kay libre, ningo po mi nga, di, agto ta. Laglaag ba? Suroy-suroy ta. Iwa, para makaagto ta og syudad. Dagkong syudad, agto ta. Nangadto mi. Karon niabot mi. Pantalan Cebu. Na may ni tiks atong kaning isa nga, pastor, mabot mo dias pantalan, sakay mo og taxi, pang inaran ng driver nga ipahatod mo sa Ikotek Lahog. Dito mo sa Ikotek Lahog, pahatod. At dito sakay mi, hatod mo sa Ikotek. Ang binyo sa maong seminar dito sa Ikotek. Karon mga igsoon, pagkanaog na mo, pag hapit na mo abot, na may streamer ditong walking with Jesus. Apir mis ang kaubang pastor, parihara mo sa ato maglakaw uban kang Kristo, parihara mo di ay. Tugnaog mi. Pagkanaog, kuha dayon among bag. Pinasahi man yung seminar pastor, plangga man kay taat, di man ta pasanos atong bag. Karon sulod Miss Entrance. Pag ana na mo sa entrance,
na-encounter mo na mo, nako, si Mama Mary sa lamisa. Naman sa kilid dito. Pagkakita nako sa dakong imahin ni Mama Mary, ako na yung giribiyok. Jesus na, dautang espiritu, pahawa! Pahawa! Kaya ang among pagtuong ng mga pastor, mga laing reliyon, naa ni Mama Mary ang mga dautang espiritu. Mutok akong giribiyok, maayo. Unya ka sa pagkakaroon nga na ako sa Katoliko, akong gipamalandungan ko. Dautang espiritu, pahawa, pahawa. Si Mama Mary, wa man pahawa, ako may gapahawa. Ang bot ni pasabot, wala ni Mama Mary ang dautang espiritu, di anako. Amen ba? Ato pangpakang Ginoo. Ang tanan nga against ni Mama Mary, na diha kanila ang dautang espiritu. Na nila ang dautang espiritu. Dahil pagkatapos, ang grabe nga singot nito. Grabe ng pangayag pasaylo Ginoo pag hinulsol kung unsay ako mga sala kay basig mamatay kung dapit ato mo siguro kung maimperno kay nakapel ko og mga activities ining seminar sa Katoliko kay among pagtuo nga mao ang Katoliko nga mga activities iya gyud sa yawa. Mao nay konsepto sa mga tamang sa laing mga reliyon. Karon pagkahuman sugod na ang seminar, ang unang speaker ag-amo anding kaubang pastor nga unang na-convert sa Katoliko. Kailan mo wala? Noe Dura. Amen. Si Noe Dura maoy unang na-convert ang history diri sa Pilipinas. Si Noe Dura ang unang na-convert sa simbahang Katoliko. Dayon ikaduha mi pagkasunod tuig kami siya tong nag-invite. Siya itong nagpasalig nga back and forth, libre. Siya itong nagpasalig nga libre, tanang kaon o gutil, si Nuidura. Unya kami, kaya taga Mindanao mamutos Nuidura. Taga Ipil. Oh, di na nga tumi. Karon. Siya ay speaker. Pastor, sinuwi mo na. Bantay nag... Ini kahuman anak pastor, ato ng debatihon. Nga no nang na naman din sa Katoliko ato ning debatyon. Ningo butong ko bang pastor. Ayaw. Kay basig di tatagag pliti di ta kaulig na. Hallelujah. Wa na mo debatya kay basin unya dili mi tagag pliti, amo ra siya gipasaydahan. Karon unsay naingnan nga nabalhin kong Katoliko kay wa man ako giplano nga mobalhin sa Katoliko ang hinungdan kining gitawag og kanabang true church ang tinuod nga simbahan. Kay nagplano ra ba ko untang magtukod ko sa akong grupo? Tinting kompetensya Amen ba? Kini bang giingon diya sa Mateo Kapitulo 16 versikulo 18 ngadto sa 19 nga niingon siya nga sultihan ko ikaw si Pedro. Nining ipabos bato pagatukuron ko ang akong simbahan. Bisan pa ang kamatayon, huwag makabuntog nini. Diya sa 19, o ihatag ko kanimo ang yawi sa gangharian sa langit, ang imong itugot sa yuta, itugot ngadto sa langit. Ang imong idili din sa yuta, idili ngadto sa langit. Mauna ang hinungdan, o akong gipamalandungag maayo, kanang gisulti ni Ginoong Hesukristo ni anang maong tuiga. Kanang pagtukod niyang simbahan, ako ni siyang gipamalandungan ug unsang tuiga, akong gilantaw sa maong history sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo sa panahon sa iyang pagsulti, sa panahon sa iyang pagtukod og simbahan. Kan si Ginoong Hesukristo nagsugod kini pagministry niya sa 30 ang iyang edad. Hangtod siya gilansang sa cross 33 ang iyang edad. Amen ba? Kay gikan sa iyang pagkatawo, pag-abot sa 12 katuig, nawala ang history sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo, mitungha ang maong history niya sa 30 katuig na siya ang iyang edad. Dayon nagministry siya sa 3 katuig. So pagtukod niya ni anak, 33 ang iyang edad. Ambot ni pasabot sa 33 anyos, siya nagtukod og simbahan, og hangtod karon,
hangtod sa way katapusan, dili kini mawala ang iyang simbahan kay iyang ining ubanan sumala sa gingon sa Mateo 28:20. Amen. Atong pakpakan ang Ginoo. Mao na nga ang among simbahan. Akong gitanaw sa history 1865 bago kayo. O niya ang amo founder si Magkusara. Pagkalayo kayo ang 18th century o 33 AD, dili walay kasaysayan. Walay succession ni atong dapita, walay kasaysayan nga mo paatras paingon aron mutakdo ni atong today. Wala. Silent ang amo ang grupo. Mura ni pagdalugdog nito nga ang uhong. Kailan mo uhong? Mao ni ang among grupo. Walay kasaysayan. Uhong. Sulay ko nung pangita og sidling sa uhong. Kita ba ta? Wala. Paabot na tao budalugdog, di ba? Ingon ni ana, dito na hinay-hinay ang among salabutan. Huwag gideda. Ang sa versikulo 19, nga ang magisterium of authority nga niya akong ihatag kanimo, ang iyawi sa gingharian sa langit dito ni Pedro na ang gitawag og authority. Amen ba? Mao na nga mga igsoon, nagpasalamat ko sa Ginoo nga wala pa ako akong kinabuhi dito sa laing reliyon. Kay nga naman, wato'y authority, bunga ratos among huna-huna. Amen ba? Ato pa. Bunga ratos among huna-huna, bunga ratos sa maong pagbasa og Biblia, kay nahibalo naman mubasag Biblia, bunga ratos among huna-huna, bunga ratos among pagbuot-buot. Amen ba? Dili pariha sa atong simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo na ay magisterium of authority. Kini authority nga iyang gihatag kay niingon sa balang kasulatan nga kini nga simbahan nga naay authority iya kining pagubanan hangtod sa walay katapusan, mao ning simbahang Katoliko. Amen. Atong pakpakan ang Ginoo. Mao ni mga igsoon. Karon hinay-hinay nami umanang seminar. Pag seminar, manguli mi. Invite man mi nga, ayaw sa uli. Pastor, ayaw sa mong panguli. I-guest mo na mo sa cable. TV. I-guest. Karong gabi awa po mi na pauli, kaya ningon mi nga, wag ta ganit bagi sa radyo. Unsa pa ka din TV? Artista ta. Karon, pagkahapon na yung arong orasaha, ningon na dayon itong ni-invite na mo si Pastor Noe, ningon siya nga, ang tanan ninyo, Pastor, mga kailas Mindanao, pang tiks ito sila, nga mutanaw ning orasaha, kaya parang kita sila, among pang tiksan. Malipay po, makikita sila kayo, artista na. Karon, pag abot na, live na, pag taga na mong ipang tiksan, tingala, vibrate man, kurog man, gilok-gilok ang paa, ni vibrate ang cellphone, wak man. Kung gibasa. Ano siya? Mayong gabi, Pastor. Ako kang nakita sa TV. Mura kag congressman. Pagkalipayan ako, gibayaw kog maayo. Mura ko no kog congressman nga iyang nakita. Pero slalom, akong gitiwas o basa, ningon siyang, apan, nabuang ka. Ikaw mo ay nagdala na mo dihas atong reliyon, o niya karon ikaw na po ka dihas Katoliko. Unsay nakaon ni mo, Pastor, nabuang ka. Paningot kong dagko. Wala ko tiwas sa basa, ibutan na ko sa bulsa. Karon mga igsoon, paghuman, nanguli may pagkabuntag ato. Kalat pa mang maayo dito. Mindanao. Kusog man kayo ni Marites.
Pero ganing Marites, ginahimo na ganing CCTV. Pag abot dito, wala na may pasakas among simbahan. Ang Koreano ang ga-support namo. Ni-report dayon dito sa Korea. Report dayon. Picturean pa dito sa Stevie, picturean pa dahil isint dito para ebidensya. Nga kato siya nagsint dayon dito kay gusto po siyang mapulis akong posisyon. Opo. Walang sa muprangka ba nga gusto ko ano pastor. Pagkaumat. Giingnan dayon ang tanan namo ko nga dili na mi pawalihon. Kay ni apil-apil namin sa mga activities Katoliko. Ang Koreano, ditsong putol ang support. Niko, wala na ikapulo. Putol na, wala na. Pero, mga igsoon, decision man ko, kubalik ko sa Katoliko. Si Tatay Dudong Limtua, kasi siya may head servant sa community, dingon ko nga, taga di sa mga. Hindi ko tayo, taga ko. Taga Dumagiti ko na tao, pero dito ko nag-ministry sa Mindanao. Dumagiti ka, ministry na. Na ako'y opisina sa Pearl Products diya sa Dumagiti, mag-Bible study ka kada Sabado. Agdo na ako takaya-assign, kaya taga Dumagiti hindi ka. Mutang Mindanao, balin ko Dumagiti. Nga, karon kayo naman tayo pamilya, akong asawa, inborn po to, akong giingnan nga, mamalhin tag Dumagiti, kay mabalhin na tag Katoliko. Kaya di naman ta pa walihon sa atong simbahan. Bisag kita mo'y nagtukod, kita mo'y ni-assign anang mga pastora. Kay naminaw man sila atong founder Koreano, kay dili sila maminaw, apil po sila putol og support. Karon, kung mamalhin ta, Dumagiti, karon kay akong asawa, di man mo uban. Ningon man po na ako nga nabuang ka. Nabuang na po di ka. Nga namang mabalik Katoliko. Uy, asa pa ka nabuang? Kung Katoliko, balintas Katoliko, naan ka matuuran sa Katoliko. Ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, maong simbahang Katoliko, usa. Ningon ang Bible, you are Peter upon this rock, I will build my church. Dili churches, usara. Amen ba? Dili daghan. Usara ang gitukod. Daghan na kayo. Atok lahi. Evangelical Church of Christ Universal, gisabak og Lightwood Mission, daghan na kayo ni rin. Usara ang gitukod sa atong Ginoo. Ang ipasabot sa, di mo sa, di ka mo. Uyog na ako, di. Di ko mo kuyog. Muli kasi inyo, muli po ko sa mo. Sige ikaw, basta, di na tayo mag-away. Sabot na ta. Isabot ni. Wa may gaway. Sport kami. Kung na may motor na to, baligyan na. Sige, halin, imo na na. Di balon niya, guli. Balon ko ka namin. Dungan may gikan. Na may duha kabuk batang gagmay. Di na ako ning duha kabuk bata kay gamay pa man namin. Gidala. Ulit niya. Tulo sila nilarga ako usa. Gabalungay ko mga Bible basahon. Hingus pantalan. Itapitan. Uli. Pero sige na gapong padala ng support nila. Kita ko kwarta. Padala ko nila. Grabe, mga igsoon. Pag-abot sa Dumagiti, hindi ko, lalig pa malandong. Na may usay mabaguhan mabaguhan ang mga simbahan, mga agtutag simbahan. Usay na may uban nga simbahan di tadawaton. Di tadawaton, kaya may kayong pastor na, nga naman naanap na rin nato, di sila madawat. Pero kusig lang. Di mo to nga, okay, ang akong pamaagi, nangutang kong pressure. Nang issue dito sa Mindanao, mingon sila, si Pastor Alegria, wala na. Gibayra na sa Katoliko, minilyon. Wala. Dako ng kwarta. Minilyon na, munang ibalig Katoliko. Pusag di lang. Salamat sa Ginoong minilyon. Utang kong pressure sa Imperial Appliance. But na ba Imperial Appliance? Di wala. Nangutang ko. Di na ako namalimtan. Baluno na slunganan. Kaya mo din, nakatabang na ako. Nakautang ko, naghimo kong ice candy. Baligya kong ice candy. Akong giagwanta. Kaya nga naman, akong nasabtan, nga kining akong pagto sa pagbalin sa simbahang Katoliko, giiya rining
gi-refine o kung iproseso aron makita kung unsa ka real ang akong pagtuo sa pagbalik sa simbahang Katoliko. Amin ba? Himo ko kahit hindi na may livestock dito nga gabaligay baka, kanding, karabaw, tanang mga hayop to dito. Wala. Akong box puno kayo. Ang bilay kong box. Gasyort. Na kami mga pastor din, mami islaks man kita ba mo na anyedes dili no? Islaks man kanunay, di ba? Mga pastor islaks na. Oh. Unya, ni kanitra kong short, murag kiwa. Wow, hindi man ingon nga naulaw ko nga dagang piklat akong kan, mga ulat-ulat wala ko'y ulat pa, pero nakiwahan lang ko ba. Karon, nakaipuno ang box. Ala-ala magtulid akong paglakaw, takilid. Kaya kung magtulid, mandala mo ko sa box. Amin ba? Gadala ko og ice candy nga punong box, gatakilid. Ice candy. Muna, grabe. Nga, dagang mga tao. Tingalang di man po sila maaari. Kaya gabit-bit og baka, pisi. Ala-alang mo agto maguyod pa sa palit ng ice candy. Ako yung home service nila. Dito, sunod ang mga baka. Ice candy. Di man, paling akong hihimo kong teknik. Akong teknik. Ice candy. Pabugnaw sa kasing-kasing na samaran o gidagmalan. Bulak-bulak ba gidagmay? Karon, malit sila. Nako, tingala kung unsay ni dahon og sa akong luyo. Paglingi na ko, bayay nga baka, gitakmagan og laki ba? Padulong sa likod. Anak ko, igo pong nagtugpa tong baka, ang iyang tail, paingo sa akong box. Karon, nasulod ang iyang tail sa box. Nabuslot ang pikas na box, lusot ang iyang tail. Pag-alsa sa iyang tail, nadala kong box. Kaduha siguro to, nadala. Dahil ikatulo na palos. Akong gitano akan dili man ingo ice candy na may sulupin ang akong ice candy ito bang sulupin nga dako dahil sulod ng ice candy pagtanaw na ako wala man nangalata wa man naunsa akong ice candy balik na ko ni ana dang gitakluban ang bilay singgit gihapon ko ice candy okay yata kag baka wala maunsa ligon kayo proven ang tested mga igsoon Sukat sa akong pagkatao. Mao pa. Ito nakasulay ko nga atong kinabuhi. Ang una-una, murag dili unta. Pero akong nasabtan, ta akong giingon, giproseso to akong pagtuo kung unsa kareal nga naa ko sa simbahang Katoliko nga mubalhin mga igsoon. Amen? Atong pakpakan, igsoon. Akong giagwanta nako. Kaya nga naman, di paigo kanang mga sakripisyo Kaya nga naman, grabe ang panamastamas nako sa simbahan sa unang panahon. Mga imahe ni Mama Mary. Kay kami nganong napungot mi sa mga imahe ni Mama Mary. Kay ang maong ang simbahan sa Katoliko ila magyud nga gipasidunggan si Maria kay kami di magyud mi mo pasidungog. Kay miingon man ang simbahan Katoliko ngimingon Birhen Maria. Niko, Pastor, sister, unsa ang pagkabirhin ni Maria nga naami anak si Ginoong Hesus? Oh, namingon pagod ang Katoliko nga si Maria tuwa sa langit. Dili ula. Ang tuwa sa langit si Ginoong Hesus ra. Wala si Maria tuwa sa lubnganan. Mao nay amua sa unang grabe nga pag atake si Bang Katoliko kay wala man mabasa sa Bible nga nikayab si Maria sa langit. Maunay amoa, pero akong napamalandungan sa pagkakaroon nga naanak ko si Bang Katoliko nga kato hinumdum bata nga katong sa mahal adlaw si Mana Santa nga gilansan si Kristo didto sa cross didto sa Kalbaryo nga tulo sila kabuok ang sa tunga si Jesus Christ ang sa kilid ang mga kawatan og tulisan si Istas og si Dimas. Unsa may gibuhat ni adtong usa ka dakong makasasalang usa nagbugal-bugal ni Ginoong Hesus. Niingon siya nga kun tinuod kang anak sa Dios, kanaog dihalwa sa imong kagalingon astami nagbugal-bugal o nya gibadlong sa usa ka makasasala nga ayaw pagbugal-bugal. Nining tawhana kay wala ko kakita nga nakasala. Kini kita mo'y angay nga ilansang sa cross kay kita may makasasala. Pag humanyag sulti niingon siya, Hesus kun tuwa na kas imong paraiso, luwa sa ako.
inumdumi nga ningon sa luwa sa ako ug magauban ako diha nimo. Unsay giingon ni Ginoong Hesus? Karon magauban ka sa akong paraiso. Amen ba? Wala mingon si Ginoong Hesus nga sunod bulan, sunod tuig, sunod semana. Sadya nga din sa nangandoy siya nga muban siya dito sa paong paraiso. Wala sa balibari, ningon sa karon magauban ka sa akong paraiso. Kung iya paubanon, tong makasasala, unsa pa kaha ning iyang inaha, nga si Mama Mary, atong pakpakan ng Ginoo. Iyang inahan, iyang ginigiuban dito sa giharian sa langit. Amen. Kay kun ako'y Maria, kay ningon man siyang karon magauban ka sa akong paraiso, og maong makasasala ray ang gidala. Mingon, kung ako pa'y Maria, unsa man ka? Ana, born again na ka, imo kong ibilis kalibutan. Amin ba? Hello, nako anak ka, na evangelical na ka, nga mang imo kong ibilin, ang makasasala yung gidala sa langit. Hello, si Mama Mary, ubahan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen? Mauna mga igsoon, ang ikaduhang rason nganong nibalik ko sa simbahang Katoliko. Amen. O ikatulo, kining Eucharist, kining bang pagpangalawat? Akong nabasa sa Bible sa Book of John. Kaya sa mo ang magod, panuig ra, mahal adlaw rami magpangalawat, mupalit rami Skyplex, o kininiyong tang, juice. Amo ng timplahon, dayon butang ng kututong sakap, dayon ang Skyplex. Kada tuig na ang among i-celebrate. Skyplex pa na og katong tang na juice. Then mo na among i-celebrate. Kini mao ang simbolo sa lawas ni Kristo. Sa moa ang lawas ni Kristo simbolo. Unya ang Bible nag-ingon. Ningon sa Ginoong Hesukristo, kini akong lawas. Wala sila kini simbolo sa akong lawas. Kami ray nagbuot-buot nga simbolo. Amen. Sumao na mga igsoon, pag humana ato pag-celebrate namo, human may pag-service among kan. Dito sluyo ang mga sobra, ang mga Skyplex o mga Diyos, manag-away itong mga bata, kay manag-ilog atong nasobra. Mao na, mga igsoon. Dili, dako kayong diferensya. Mao na nga, dako kong kalipay, nga naan ako sa simbahang Katoliko. Amen, atong pagpakan. Akong kaugalingon, ngayon kung unsa may mahitabo sa akong kaugalingon, magpabilin ko, diha sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Giayo magkusok-kusok. Grabe mga proseso. Pamaligyag ay skindi. Bisag asa. Pero dili makalumpag sa pagtuon ako diha sa simbahang Katoliko. Amen. Pagtauman ni ato, gipauswag sa Ginoo ang akong ice candy na himo nag-ice cream. Atong pakpakan ang Ginoo. Mo-order na mo na ikasal sa inyong anak o kamo kung sa diha na itob. Niditob na. O ang ice cream gipa uswag nas Ginoo. Amen. Hallelujah. Atong pakpakan ang Ginoo. Mao mga igsoon, salamat sa Ginoo. Mao ning akong kaugalingon, ako na ning gipagamit sa Ginoo. Ako ning gipagamit niya sa simbahang Katoliko, nga din ipalapnag pa sa din bisan asa aron ang atong mga igsoon nga dili aktibo sa simbahang Katoliko, lig-uno nato sila. Amen. Kitang mga igsoon, kitang mga aktibo, niya pa sa di pa ko muman. Nakoy challenge. Sa usa ka tuig, kitang mga aktibo. Misyonin ang usa ka dili aktibong Katoliko. Sa usa nato nga aktibo simbahan, nga sige tag simba, kanang dili aktibo. Targeta na sa usa ka tuig nga makadala ka sa simbahan pagbalik kanang dili aktibo nga Katoliko. Sa usa ka tuig. Ayaw dali is ka tuig. Imo nang paningkamutan nga madasig siya pagbalik og simba. Pero katong sige na nga simba, ayaw. Masagday na kay nga simba na mo na. Katong dili pa musimba, katong wa na magsimbahan. Dasiga na siya. Sulod sa usa ka tuig bisan usa na ka tao
Sunod na pong tuig, ngun anak mga igsoon, para nga wala naay makuha sa mga laing mga reliyon. Amen. Nagpasalamat ko sa Ginoo dinhi sa diri sa Mangga, diri sa Tagbilaran, pagkadaghanang safety. Dagang safety. Atong pakpakan ang mga safety. Wa na laing mga reliyon. Sa unang panahon na kinumdum mo ang simbang Katoliko, ginadaog-daog na mo na walay pa safety. Sa una. Oh, nangita may mga Katoliko sa una ug kinsay mo debate na mo. Pero karon ang mga pastor ay manago. Amen ba? Atong pakpakan. Hallelujah. Manago na sila. Una, salamat sa dagang safety ning dapita. Kaya nga naman, para dili na sila makatukob sa atong mga kauban nga mga Katoliko. Amen? Salamat sa Ginoo. So, mao, niningtak na, salamat sa atong pari, salamat sa tanan nga mga leaders sa PPC, sa atong simbahan, tanang lumulupyo, sa tanan mga aktibo sa simbahan. Salamat o maayong hapon kaninyong tanan.